Hi mga readers and listeners sa Yusinian Freedom Board. Ako dahil si Bay Gamay og karon ania na say usa ka confession nga akong basahon. Pero before that, ay kalimot sa pag-subscribe o pagtuplok sa notification bell sa tuang channel. O ayaw po kalimot o pag-subscribe o hapit sa kuang YouTube channel. I-search lang palihog youtube.com/baygamay. That's BAYGAMAY. Sa tanang mga kanunay nga naminaw sa tuang mga confession, daghang salamat kaayo kaniyong tanan. O garon, ania na gyud ang confession nga for you, Mama. Nag-deliver ko sa speech pag-graduate na ako sa elementary. Samtang nag-istorya tubangan sa mga estudyante, maestro o mga ginikanan, wala na ko nalikayan na magtulo akong luha. Nitulo akong luha dili kay nalipay ko. Nitulo akong luha kay wala akong mama o papa sa adlaw sa akong graduation. Gibiyaan mi sa akong papa usa ka adlaw sa akong graduation. Nikuyog akong papa sa iyahang kabit. Kita sa akong duha ka mga mata kung unsa ang sakripisyo ni mama sa mga kamot ni papa. Akong mama, battered wife. Ginahimo siyang punching bag. Duha rami sa akong ison. Unsay mabuhat na mo? Gagmay ra kayo mi. Magpadapli na lang mi sa kilid ug magkilak. Sa kato ni biya na si papa sa moa, mura migdili niya mga anak. Akong mama, duguan ang nawong kay nagisi sa mga sumbag ni papa. Nag-impake na si papa siyang mga sanina. Akong mama sigig ako sa akong papa. O akong papa, sigig tuklod sa akong mama hangtod iyaha kining gidapatan. Akong mama na umod sa yuta. Among gikuha si mama kuyog sa akong igsoon. Nagsigimig panghilak. Si papa, nibiya namo nga walay lingi-lingi. Murag ulay gugma ng nabilin masing gamay sa mua. Nipasok ko sa entablado. Valedictorian ko ato. Ang nagtaod sa akong medalya, ang akong manghod. Nagpadayon ko giskwela, pobre kayo mi. Wala ko'y balon. Magkaon ra may saging kay wala na mais makaon. Sa kapobre na mo, ibahin ang among kanon ni mama. Si mama ray nagbuhi na mo. Mamuhi siyang mga kanding, magkuha og kumpay matagadlaw. Magtanom og mga pagkaon para makaon na mo sa mong matag-adlaw na konsumo. Pero bisan pa sa kalisod sa panahon, nagantos ko. Sayo sa kadlawon, kuyugan ako si mama manguha og kumpay. Kuyog sa kong igsoon, mananumi. Magpakaon sa mo mga hayop pag muhayag na. Magsugod na mi og kaligo. Magbaklay pa mi og 10 ka kilometro paadto sa eskwelahan. Layo ng eskwelahan sa high school. Baunan rami ni mama og mais. Usahay makasudan og bulad. Pero permente wala na sudan. Upat ka tuig mao kini nga among gihimo. Malipayon ko nga nakahuman ko sa pag-eskwela. Lipay akong mama ug akong manghod. Kamera sa among pamilya. Nipasok ko sa stage, nag-deliver sa akong speech. Mapahiyo mo na. Dili sad nako malikayan na motulo ang mga luha. Kani dili na sa kaguol, kung dili sa kalipay na. Lipay na sa kakapoy, sa sakripisyo, o sa tabang sa akong pinalanggang inahan. Nahuman ako akong high school. Ni anino sa kaumahan wala na namo nakitaan so kadtong namiya asya namo. Murag nakatuna na namong ibaon sa limot ang mga panghitabo. Dayon nadawat kog scholar sa usa ka dako nga eskwelahan. Nagkuha kog accountancy. Lisod nga kurso pero akong gitun-an kaayo. Sa akong pag-college, gitabangan ko sa ginikanan sa akong classmate. Nalooy sila nako. Gipapuyo ko silahang balay. Nagpasalamat ko og dako nga nalibre akong kaon og libre na sad ang pagpuyo. Mutabang ko sa trabaho silang balay.
Dili nako kinahanglan pang suguon, pang muluto, manghugas, mulaba, manlimpyo, tanan. Automatic na nako ning gibuhat. Isip akong pasalamat nila sa ilang pagkupkup kanako. Nihalayo ko nilang mama, mingaw kayo. Makauli rajud ko og sem break. Akong pang sem break na pamiliti murag usasad ka sem na akong tiniguman kay mao lagi na daginot sa kwarta. Si mama usab makapadalasad na ginagmay na kwarta nako. Makapadalasad siya og 500, usahay 1,000. Maghilak jud ko magdawat sa kwarta kay kabalo ko na dako na kaayo ni na kandidat. Magunahuna ko kung asa kahaani gikuha ang kwarta ni mama. Nagkadugay ang panahon, nag-sideline ako sa eskwelahan. Wala jud ko naguyab-uyab kay kabalo ko nga dili kani makatabang. Maghimo kog assignment sa mga kauban. Ako mag-research para nila. Ako'y sulat sa ilang mga kinahanglang sulaton. Ako'y himo silahang mga projects. Dili ko mangayo og bayad pero modawat ra ko og unsa ilang ihatag. Nakatabang kini og dako kayo kanako. Akong manghod, nag-college na sad. Unya scholar or subs sa parehang eskwelahan. Naningkamot ming duha para makatabang mi sa mong mama. Last sem na lang to nako. Nili ko paghuman og enrollment. Na-maintain day gihapon nako ang akong scholarship. Lipay ko kay nakaya ra nako ang mga pagsulay. Nauli ko sa probensya. Sakay na kog bus. Excited na kay ko kay gimingaw nako sa akong mama. Pagabot ko sa balay, ako jud niya gihalog akong mama. Nakahila ko kay mingaw bayaning malayo ka. Daghan kay mig istorya-istorya. Buwan akong bata nga gamay na walay buot. Basta, magparayig ko sa akong mama. Sumaora gihapon ako trabaho sa bukid. Magtabang og pangahoy, mananom, kuhag kumpay, makamingaw kayo. Ug usa ka adlaw ni ana, nagilis akong mama. Ug ako siyang giingnan. Hala ka ma, nansa na mong tutoy? Wala lagi nagkadimao. Tabag akong mama, nga lagi inday. Ug ako siyang gipangutana kung kanus-ara na. Ug mitubag akong mama, nga niaging tuig raman ni, naa na gani ni mga tibugol-tibugol. Ug akong gidali og hikap, ug naadyoy mga lumps. Lain sad ang iyang itsura. Na siya'y mga pula-pula. Ug akong mama kay magluya. Usahay kay magreklamo siyag sakit sa kalawasan na di niya mabati. Nabalaka kay ko ni mama, ug among gipatan-aw sa doktor. Ug naa siya'y breast cancer, stage 4. Mura man og mahugno akong ginabuhi pagkabalo sa balita. Nihila kay ko, nigakos ko sa akong mama pagkabalo. Adto nang hilak minduha. Gabi ng panahon, padong nami matog ni mama. Wala akong igisuon kay naa sa syudad. Kamerang duha sa akong mama. Kumayon akong mama. Inday, mitubag ko unsa man ma. Mayon akong mama, nga pasensya na kayo ha. Sa unsa man ma, ngano man. Mayon akong mama, kay wala ko'y nahatag o kunindot na kinabuhi ninyo ni Dodong. O akong iingnan ako mama nga. Saba di hama oy. Ayaw pag-ingon ana. Love kaayo ti kama. Pag mingon ako mama, nga inday, pag tinarong radyo og eskwelaha, para na sa imong kogmaon, para sa imong mga anak, para pohon imong mga anak, dili maglisod ang ilang kinabuhi. Nagtulo na lang akong luha nga naghalog ni mama. I love you kayo ma. Og kini ang open letter nako para sa akong mama. Dear mama, pinamdom ka ma sa ospital. Pila na lang kaadlaw usa akong graduation. Nihangyo ako sa Ginoo. Nga Lord, pakita lang ko na makapaso akong anak sa college. Pwede na ko nimo kuhaon. Mo na atong ampo, di ba?
Nagsige pa gani ko gihilak adto. Kami ni Dodong sa ospital. Nagkapot si mga kamot. Nag-graduate ko ma. Nagilak. Nipasok ko sa stage nga nagtulo akong mga luha. Ma, cum laude jud ko. Nagsakit kaya akong buot adto ma. Ako sa untang hangyo sa Ginoo. Na maski sa akong graduation, makita ka na ako magpaso. Pero gikuha na kaniya ma. Pero ma, kabalo ko nga malipayo na ka sa langit karon. Kabalo ko nga nakakita ka na ako pagpaso sa stage. Kabalo ko nga naanak ka sa Ginoo. Ma, salamat kayo sa imong pagsuporta kanamo ni Dodong. Ikaw ang among inahan o gamahan. Ikaw ang naadira namo nga nagatabang. Kabalo kong nagputos ka sa utang sa panahon nga ng eskwela mi ma. Kani tanan akong hago para ni nimo ma. Ma, mingaw na kay ko nimo. I love you ma. Salamat kayo sa tanan ma. Dili na ko malimtan ang tanan nga nahitabo na to ma. Ako na ang bahala ni Dodong. Nagmamahal, Inday. Karon, usan ako ka CPA, akong manghod, usan asad ka engineer. Sakit kayo mga hinatabo sa mong kinabuhi, pero kabalo ko nga nay rason ang Ginoo para sa tanan. Pugi lang jud ta para makabuot nato ang atong mga pangandoy. Og sa ako ang papa, bisan sa haya man lang sa akong mama, maskin anino wala jud nagpakita. Ginoo nalay bahala kaniya. Dari nilang taman, og daghang salamat sa pagpaminaw.